Ayos naka-audition yun ta sa Bisdak 12 ni Chito sa Muntina. Nakasakag yun hinon ang mga singgaw sa stage of the oras. Di matabas-tabas, nagamit yun hinon natong tinanugan niya stepping. Grabe sad pagkaayosan, nakita yun na to tong idol nga prankster. Yo, ako si Diwata. Grabe pagkaayosa. Sulit yung gayo atong pagkaari Nakakita yun ta sa tong mga idol, sila si Tim Siaw ug Boy Banat. Grabe yun pagkalingawa, wala na kapasundayag. Lahos. Oh, di na punta, sugdan na nato. Mubiyahe ta karon adto tag Ayala Mall Central Block ug sa katong wala pa ka-follow dia, baka naman tuplokan na. Takbayog ako sa Kasinggaw, may lakaw, kita lang. Ang duha ra nakasinggaw mo biyahe. Ang usa to na naghuwat dito. Moadto dayta sa pa-audition ni Chito sa Muntina sa Bisdak 12. Audition ta, magkuha siya 12 ka aspirant nga new content creator para siyang pa-challenge. Mulosob tadto, miari tagtuburan para magvanta para madali ta sa tong adtuan. Ang sugod sa ilang audition alas 10, nga ilahang cut off alas 3 sa hapon. Nya nakagikanta alas 11 na. Maong arita mo agi og Balamban to Central Highway para madali ta. Sayang unya kayo og dili na ta makaabot. Mas duol mangud agi Andre kontra Manlogo ta. Toyok na mangud kayo og ato ka sa Pikas mo agi. Sure ball lang yung dili ta makaabot. Iniglapos mangud ani Central Highway. Wana, Ayala na. Porte ng pagkaduula. Laos-laos sa tong lakaw ba dili na ta magputol-putol. Nya adto ra sa tanaog sa Ayala. Alright, nanata diri sa Ayala Terminal, mga naog na ta. Ang porte ng pagkadali sa tong dagan. Naabot na diri mga hapit na alauna. Ang mga oras ra jud kapin ang dagan. Pag-abot na to diri ato na dito pangitaon ako sa Kasinggaw. Kay eri na kuno siya magpaabot. Okay, naog dira. Nakita na nato ang usa ka Kasinggaw. Tayo pa lang kay daan ilhan na. Nana ko na sila diri. Ha? Nana ko na sila diri. Wala na kapsundayag, musuod na ta diri sa Ayala. Atoan ang pangitaon ug asa dapita nga floor. Musaka na taning hagdan nga mudagan. Grabe pagkaayosa. Magdali-dali ta kay alauna na kapin. Ganiha ra gyud nagsugod ang audition ba. Ari na punta diri sa samok. How? Kasinggaw wala ka kuyog. Ayaw. Para nagpabilin. Kita'y malusog diri. Bunalan ta ni ron pag-ayo. May nang dili ta malakansi sa tong pag-ari. Dera, naabot na gyud ta diri. Di matabas-tabas, grabe pagkadaghana sa tawo. Ato ra pud atong angkolo. Naniid na pud na siya dia og kinsa iyang pilion. Ari uno sa nato atong amigo nga vlogger, si Tim Siaw. Mangutana ta og asa ta makakuha og number para sa audition. Dugay kayo nag. Alright, grabe pabagaay gyud ni ron trabaho Maniid sa ta sa mga kasikas, murag katrason ang duha ka singgaw. Wanay daghang pasundayag, magkuha na din tag number, latoson ta rin pag-ayo. Paksit dira, kakuha nag number ang mga singgaw. Pagahiay na ni sa dagway, mulay na taron diha kay nanay panghatag si Chito tag 5 kilong bugas, luto daan. Gitilapan na dayon nas usa ka singgaw ang ihang clean slip para makakuha siya 5 kilong bugas. May na lang iba pangonsumo, gagmay sa butok, wa na. Wala taron na, disco yun. Wala ni uwa-uwa ato pamugas ni, garabi og tawo, gipalibutan, bunalan ta ni pag-ayo ron. Agoy dira, naglayo na gyud ta, nagkaduol na gyud ta sa stage, gipapilit na nas mga singgaw nga ilham mga numero silang sinina. Butok na goy. Pabagaay na. Sugod nagbutok. Wanay daghang pasundayag, di ara tong gihuwat, bunal. Ako na si Tini Shuson, taga Taboylan Gol. Itongpong yung kurong Gol kay para malipat Gol sa imong audition Gol. Base pa kay Kaloyan Gol. Wala gimik ko aja yung talent ko, akong talent ko, kaon rin Gol sa mga Gol. Pero malipat Gol para sa akong pangandoy Gol. Salamat. Ako dahil si Brian Luzon, singdaw may gabugi na katumpok pag-prehor. Akong talent ay gol, kay musayaw. Wala awat So, may hapon niya ako. Ako na si Baltasar Yusuf, kay Idol Tasan, among MVP, mga Taboylan, Tabay, among si mga singgaw. Gikan kami nitumbong na dito sa bukid para makakita sa imong kaanyak. Bubahe talagang manindot niya yung si Mr. Operator. My last catch. Di matabas-tabas, grabe. Murag na ibtan og tunok ng mga singgaw. Nahuman na gyud, grabe mga surambawa. My God, pagkaagnaw. What's up people? Butok kita. Kabig butok oy. Para kuha. Malatag pabagak. Mahala to, pamahala. Picture tayo sa tong idol. Adera,
Grabe pagkaayusa. Nagyo na tong idol nga prankster. Yo, ano ka ba? Open dyan ako Chito. Lakaray ko kay Daway at shout out. Singgahon? Singaw? So what's up? Shout out Singgahon. Please follow sa niya Facebook page. So yo, ako si Diwata. Grabe, di matabas-tabas si Boy Banat. Grabe gyud ay pagkasiawa. Og namit sa dayatong pinaka-idol pod nga si Team Siaw. Grabe ra gyud kahambol nila sa personal. Wa gyud kay laing ikasulti. Dili gyud alakan si atong pagka-area. Kay nakapapicture gyud ta sa atong mga idol. Pagkahuman uli na ta. Wala man ta madala. Pero sige ra, siguro dili gyud to para sa tuwa. Pero at least nalingaw ta. Bawi ra kay nakapapicture man sa ta sa atong mga idol. Pero ari ra gyud nabawion. Kay wala tay paniud to. Panokob ta diri og mga crispy. Grabe pagkaayusa. Grabe pagkadagko ang crispy sa Singgawng. Makabungog. Wa na daghang pasundayag. Pilian na nas usa ka Singgawng di dayon. Kay grabe na pagkagusla. Alas 4 na. Kay nakakita man sa tag crispy nga bagtak. Mag-apil sa tani. Ayos kayo ni agub-agubon ba? Okay daw, wala daghang pasundayag. Motokob sa ta. Kay grabe pagkagusla. Oh, wala. Oh, kapanta. Amat mo da. Ano na kung famous lang? Bakit? Ano ito? Sabab lang siya, kaya ka pasak, wag lang kawan. Pasarap. Nah, buat ni apa? Nasalbar kang gusla sa mga Singgawng. Purting pagkaayusa sa crispy. Mag-shoutout sa ta sa itong mga Singgawng. Shoutout kang Tumuling Peter, kang Lorna de la Piña, kang Rodilin Taglokop, kang Sunlight Inosian, kang Marivic Bacos, kang Wilmy Igpas, kang Jovelini Naparati, kang Jake Barita, kang Marisol Gido, kang Hoy Kahoy, kang Ragna Lotbrook, kang Renjin Canales Tipait, kang Francisco Dagoy, kang Ronalyn Mahinay, kang Choymat Dihoras, o kang Emilio Pasiha. Shoutout na ninyo mga Singgawng. Comment lang mo mga Singgawng sa itong latest upload. At ito na magkuhag first 15 comments sa itong shoutout. Di rin tako itong mga Singgawng. I-share og like ng video para mas daghang patamat ko.